Nangandam na ang Roman Catholic Cemetery alang sa nagsingabot nga kalagkalaga na umanasab o renovate ang lugnganan sa mga ginikana ni Pangulong Rodrigo Duterte sa mong sementeryo. Ano yung report ni Julius Paco. Usa ang Roman Catholic Cemetery sa mga pinakakaraan o pinakadako nga sementeryo din sa Dakbayan. Sumala pa sa tigdumala sa sementeryo. Anaana sa kapin o sa na ang gilubong sa maong tulok ay hektaryang luna dini usab na kalubong ama ginikanan ni presidente Rodrigo Duterte kung asa kamatikdan nga gi-renovate na ang mausoleo diin karong bulan na lamang kini nahuman sumala pa sa caretaker dinhi wala pay abiso kung unsang adlaw mo bisita ang pangulo sa lubnganan siyang ginikanan Sir si Presidente, kung di lang kwan sayo wa man jud na paltang pitsaon man ni eh. kamatikdan usab nga aduna nay naguna-una na ug paghinlo sa lubnganan sa ilang mga kabanay. 31. Ah, wala na sir kay basig busy na kay ba dagan ng tao ba. So kamo na lang ang unay. Na lang sir. Busa bawas kita kini sa mga manglimpyuhay ug mga pantyon sa maong cementerio. Depende sa magkauyon sa tagtungod. Kung pintura pila ikaw na. Depende ya po. Pila mga Ni mo ta koy bandi di maayo makaganar ta. Makita usab nga nakabutang na ang mga net bag nga magsilbing basurahan. Adunoy sa mga vendor nga nagsugod na usab og plaster sa ilang mga pwesto, ang mga kandila ug bulak adunay pagsaka sa presyo. Kung kaniadto, makapalit ka na og bulak nga sa kantidad nga 25 pesos, karon 35 pesos na ang pinakabarato nga bulak gawa sa sementeryo. Tulo gyes pesos usab ang pinakabarato nga kandila samtang 20 pesos ang pinakamahal sa ordinaryong nga klase. No, no. Oh, karon na bulak among pagpangumpar ni mahal man gud man no, no, no. maka kay katong ni agi makapalit pa man ni og barato-barato man ang barato pud ang bulak. Hinoon, kung magsingabot na ang adlaw sa kalagkalag, lauman usab ang pagbago sa presyo sa mga bulak o kandila. Julius Pakot para sa bayan.